Gagmay man ni di maklaro mo ug kuan. Kara na. Pumuting na rin guys. Katawa la Rome. Naday model taga kubkub. Model sa sigpin nyo! Model sa sigpin! Hi guys, good morning. Di kami karon sa munisipyo. Kay magbayad ni sa mga buhis. Kay bayad naman. Ang bayad sa Cucaray Rodriguez din. Sa buhis ug tubig, pero na naman karon. Na-late na gani ko bayad sa mga buhis. Dapat diha pas December kaso na late man. Ang bayad sa kurong guys. Open Miss Onika. Hi guys. Pila sa ko na to guys. So harap patanaw na sa makabayad ako. Guys no. Miss Onika guys. Smile lamin eh pero nanigida ang mga balatian nga di basta-basta. Guys no, chill ra gud day. Relax. Ako kanunay og pangadto kanunay og buwas Ginoo. Okay. Ang Ginoo jud guys di na magduha-duha og hatag basta kinasing-kasing atang pag-ampo. Guys, day no. Chill sa lili sa laman to ngay dakong Christmas tree to guys. Nagagaso Christmas tree. Pila pa guys. So isang tatanaw ra mo na guys ug man ako bayad. So guys, ang manamig bayad sa mga buhis diya. Mana og sa tubig, thank you. So at least wala tay problema kay karon tuiga nakabuhis na pud. So, ako may nagbarag sa buhisan guys dala sa among area dala sa ibabaw. So, gibahin man og tulo ka parcel lah gitulo man ka kuaning among buhisan. So dala sa ibabaw kana magitarekan. Ako mo'y nagbarag. So kanang buhisan. Then kanang mga kauban sa buhisan nun, matag na laman sila na. So gamay ra man panoon guys, at least. Nahuman na. Padong na Miss Onika guys dito sa ibabaw. Kay nami nga tuon. Di magkuan kay uwan na guys, mabasag ang cellphone. So unsa na ako mag-video. Naguli na mo. Guys, na Miss Bay guys. Ning palit ra may datog tuwas baboy, diya. Tuwas sa tang dikdik. Tuwas sa mang dikdik. Hina dikdik pagdalig dake karena may magamit. No. No. Palit mig tuwas sa mang baktin. Nangumpra pag ko ginagmay guys, harato tang itlog. Wala na itlog lang to. Palit pag ko itlog kay wala may itlog, mantika, mga kinahanglan ng dari guys, wa na. At least guys, nakabayad na mi dato sa akong buhis, tubig. So to na, okay na. Please Ginoo. Thank you Lord. Naman na jud among lakaw rong adlaw. And salamat sa tanang mga nagkuhan sa katong pa-contest na Kim. Thank you guys. And sa katong nagpa-Gcash, nag-PM na nato uban. Salamat kung tanan guys. And hala may sumpay na rin guys. Katong mga nagisugdan nagtrabaho dito sa Mumbai karong adlaw. Hala mo to isumpay guys sa mga patrabaho dito sa Mumbai. So tanaw naman jud na guys. And uban ni minjo. Wait na. Hala kan kuwak. Nito tan tanan. Nito ta guys namang sinabaw pot. Ugmay man jud laman guys no. Lami ba ni? Nam higop sabaw. Kalamin nagsabaw. Masa subawan sa ang Ngan sa mi guys, kali jud. Guys, sama na mi pangaan sa man day mong gibuhat day. Waan ka ng Pastilan. plastic balon. Hoy, di man na makabusog. So guys, naman na may paniod to and karaya magi-promise nga diya guys. Sa bani di man makitaan. So tag 20 pesos to sa Gcash. So humana guys, humana na maupan sent nila and salamat kadyo sa tanang mga nag-mention sa ilang mga friends dito sa picture ni Kim nga ipa-heart react. Salamat kadyo. Unsa man kanila? Heart. Minsan man kanila. Hearts. Na thank you guys. Hearts. Hearts. Heart. Na thank you sa ning advance greet og happy birthday ni Kim. Salamat. Heart na ang tita. Ang tita. Na heart tita. Heart tita. Kisa man tita ha? Tita Krami. Tita Kurami. Heart ko no tita Kurami. Kurami karon tita. Tita. Kisa tita ha? Tita Florame. Kintid nag imo sanina, mura na magkakibul-kibul na ning basiha ka. Salamat guys and Awa. Ano mo ka? ha? Di burot. Dari labag na di na makabusog. So di na salamat kaninjong tanan na guys.
Agaban guys, nahimong load. Kaya gilang Gcash di pa activate. So salamat ka dun tanan guys. Ito bag, share and like sa kuha ni Kim Kim. So ika 17 si Kim Kim guys sa mga contestant out of 575. So sakay si Kim nasakay si Kim Kim sa top 20. Ika 17 si Kim Kim. No, madyo na naman Kim no. Naulian ta sa atang registration. Naulian mo sa registration guys inja. Tapay daghan certificate ni ja. Pastila nata na lamang tong ipad-develop. Katay padikit na res beng-beng. Remembrance nga nagi-apilan si Kim Kim guys no. Pink, blue. Ga. Nga to. Mga kuno guys, pastilan. A few moments later. Okay. Kami may labor na rin guys. Saking kami Kuya Gail. Maduro. Pumantay isuho og labor kita na naman na rin ko an. Anakin. So guys, magsaking sa Midaros Kuya Gail. Kami mo nagsaking dari si Papa Gabriel mo nang hakot. Okay, si ilan hinay. Bye kay wala pangitang wala kamulit mo. Okay, mga guys. So guys, karon ang adlaw sugdan ag flooring. First day of flooring. All right. Hi. Dere nas yoyo guys. Wala ila mag flooring ron. Sukod ng yoyo dari dia. Okay. So mali say gamiton kaningan ni. Wala say sukdanan. Aso kakat-kat na ha. Kay magsaking Miss Kuya dito. Tapos Papa Gabriel na ni janggi kuan imong sorry. Imong kuan pa. Lukaten ako no aslubi. Ha? Kutkutan? Apailan day dana? Pila ka pail? Apailan day dari halublak guys dari dia. Dana nga ko lagi. Insama tika nganon. Ah, pailan day dari sa ka pail guys. Mo kinahanglan ring lukaton ring mga ugat sa lubi. Pastilan man lagi lubi danis una. Mo kinahanglan sa malukat. Pero mapailan dari. Okay. Hawa dana day, kinarabay kuan. Si Uyo Moy. Ayan. Si Uyo Moy nagdada ni trabaho sa bahay guys. So si Jazida na imong mantanan. Ato lagi kuan kay masapit din sa kadana. So ato naman dito kuya kuan nami pa, magsaking nami. Anira ka dani ha? Ha? Hi, good morning. So guys, karon na ang first day sa flooring na resbay. So sugdan na nila sa Papa Gabriel karon ang pag flooring dari. Kay labong si Uyo walay trabahoon. So diha raman nang tanigas diha sa tong adlaw kaso ang panahon grabe mang maeta. So pag i-charge akon. So maat mag panahon, karon na sila magsugod dari flooring. Kay murag ni bubintaha naman wala may benak-benak ang kalibutan. So karon na guys, asugdan nila si Uyo dari diha. So karon may datos Kuya Gail mag saking may datos graba. So gili autan na nila sa papa diha. Gili autan. Ila nang ipaadzong dari. Hay sakir, magsaking, magsakir. May sakir na tada tong graba. Magsaking may graba. So anira ka dani ha. Okay? Di pwede kay dangag ka sudad to. Delikado. Ambi nabi na naman mo ng lighter. Ambi kay mawa natang lighter wala tay panghalin. So dere guys si Uyo nag kuha na si Uyo nag sukod na si Uyo dares kabag-on sa semento. So madyo laman. Madyo laman guys ugwa pa ni nang gahi ni kagwang ni. Tay ato tabok-tabok lay ka madam agon sa kada day, nay kabilya. Ha? Pwede pa? Ah, pwede pa day kuno. Sumarod dyan yung giapas dari guys nga di siya mugahi. Kamasayang mga mugahi. So pwede pa day kuno yung Papa Gabriel. Ah, pwede pa day guys na humok pa. Lagi ko salamat. Thank you Lord. Pwede pa. So anira ka din ni i-retail. Kaya si Oreo guys wala tos bahay. Okay. Anira ka? Wala naman lagi itlog na na. Si itlog is wakwak. Delikado. So dyan na guys. Nagsukod na siya dari sa level. So, level sa semento. Ayan. Sukod na siya guys. Ditasan lang diha wakwak na. Ha? Ditasan lang diha wakwak. Dita sila wakwak. Bunawa na ka. Hoy, budaw. Arang isa kang iliya guys. Mamunal og wakwak. Unsa kay mo, kilaw mo pag wakwak. Barok na. Pasag wakwak. Tang himo kilawin. Magkuha na ta. Saking. So, magtiwas na may saking dito guys. Saking may natug graba kay mo dari ibutang guys itambak dari dia. Tus kalsada. Ato dito da please kalsada. Ajo ka nga to kay grabing dangega.
Anira ka ha. Oh, bye. Anira ka. Kuya makabantay atos bye. Ubuin taon. So, tamis Kuya Gail dito. Mag-saking midaris bunbun. Bunbun. Graba o bunbun. Kamay magamit dito sa flooring. So guys, muna na nga nasaking ni Kuya Gail. Nilong sa mi kanay uwan. So pila na naman ni kasako dani wala mo sakingi. Di isa, duha, lo, upat, lima na laman. Oh no. Lagi manggi kuan pang saking. So at least na guys na saking na pila ka sako dazungan na laman na mas Kuya Gail nila. Hinay. Tapos bye. So guys, nisilong sa mi kay grabing kasaga agbanat sa uwan. Dari sa ko nila siyo no pala. Agi kuhaan pa? Agi patagan? Okay. Tama na sakingan. Tama na sudlan. Dazungan lang mato na mas kuya. Ang mga kuan. Graba. So at least. Ha? So na guys. Ilanggi. Ha? Papay lima rin sa amin kanay uwan. Bunak lang po darig uwan guys. Pastilan. Saan naman eh. Bunak-bunak na mag-uwan. Ikuhaan na darig kuan. Juta. Anak ka aday kajug patagan? Lako payo? Pastilan na. O guys, lako pa day kajug patagan dari. Abi na mag-uki na. Ikuhaan pa day dari. Day gilibil. So na napailan man siya guys. So halublak. Kay habog raman siya. Kukuhaan siya dari guys, kay habog rari. Kay pantay man siya dito. Na ba ilibil man siya, karong mapatag. Kay lain man tanawon agdana. Kuhaan siya dari habog. Lain na tanawon. Habog siya dari no. Habog diha. So kuhaan siya juta na guys, kay karong malibil siya dirhi. Yan. So ang kari daring kusina, di na siya katangtang, di na siya kuha ang juta pa. So dari guys, di na sa kuhaan. Kaya dari mo. Pailan pa man dari o halublak. Pailan o halublak na guys. Nagpo. So at least guys, nakapanghungam ko o halublak. Nakabaylo day kong halublak sa igagaw. So ganang pag-uwan. Pastilan ginoo ko Lord. Uwan man guys. Ha? Tolad to. Kung bati, ako apam day kubon guys. Abi na na okay na. Pastilan guys hindi tagad sa mga trabahanting mga ngani dito kay bawo. So yo isang gilibilan ganina dito okay agdari habog. So man ilang gilkut-kutan. Bulawan. Kasi basig makakuan kan bulawan. Bulawang bunot. Guys, makakubkub na sa papagabril dari bulawan human gad sa katang bahay. Pastilan. Bulawang butbut. Sugahi siya guys, kaya naman na maugat sa lubi. Naman na nagpunuan. Dari dapit agpunuan o. So lulukat na dahil punuan guys. Dari. Mga mga. Ha? Hala, mangubkub tag bulawan guys. Kinsay mo apil diha. Siganahan mo apil dari mangubkub og bulawan. Mazo na mangubkub ta dari kay magbinahinay ta. Maglubong ta dari lubot sa baso. Kumbati pa rin. So, focus sa spider dari guys kay mag-flooring. Kaya naghumanda ni. So, ito siya i-applyan. Madula man tawag na apat to. Kaya dapat ugma mo larga na sila guys. Kaya na siya sideline na natos panglaw. Kaso, giuna sa mandari og flooring. To, ana nakakubkub na lagi siya yung bulawan. Yo, bulawan na yo. Yo, bulawan. Bulawan. Ilabag na yun yung bulawan. Pastilan. Tunay na kutkutang bulawan guys. Tikang ngunun dari dapit guys ya. Okay ra. Please. Oy, di naman lagi itlog kagatang abuhan. Wak naman kaning kagwang ning patakod naman kaning hinarag. Oy, naman lagi to. My goodness. May itlog. Man. Kanda na. So palitan na mo dari bulkasil guys ya. Kaya na ay buslot. Pastilan. Ang sinumpa dyan. So ang sinumpa dyan sa sayin dyan guys na ining kang
Kauta ng palitan sa bulkasil kaya rong di na maggabok og kamot ng kahoy. Ahak na, gabok na magkana guys na. Ngalala, kumbati kay. Humanag amang sakinganan. O amang saking. Human naman mig saking guys. Manang darar ko naka-video ko nila. So, alright. Nanarabay. Nanarabay kalahi guys. Saan i-apply rabad sa kudad to. Madula man maka masugda na dari. Kaya makasadlain ko. Di ako makuhaan si Papa Gabriel dito mo kungha para na ito na i-apply naman ko na to. Gilista naman ko yaya. Ambot ang pangutana guys. Huwag karos ang magsugod. Madula magsugdan rong sunod si Mana ha. So dara-dara guys ang mga kinutkot nila. So lakangan nagatang abuhan guys. Lakangan og dessert. Tabang ko na rin pala guys. Ang madali. Dali kabuhan. Shut the ball. Yo. Baka muli pa na ni Bulawan. Ya guys, nakang Bulawan ya. Nakang kasong Bulawan. Tabangan kaya madali kahuman. Pwede na isugnod na. Ha? Anay? Anay. Anay, kapandungog guys. Bumong naglimbar. Ay kong anay, lamok pa Pag niya. ano yung mahuman, gianay na ba? Hindi pa na natin kasi mintuan. Baka nga kaganay. Ha? Guys, mapanga kaganay kinikit. Wala gyapon. Ay. Ah, nakaganay. Cuma na dito. Yeah. Mati yuk. Mati ko na yung tigatok tayo pala. Yan. Kaya na. Pag-model na rin guys. Katawa lawa Rome. Model sa seatbelt. So guys, tabang ko na rin nilag kuhan sa juta. Hakot. Kaya arong madali kahuman. Yung may kubkub. Kasi Papa Gabriel ko natupad sa magkubkub. So ako'y tigpala. Ah, grabe ng libur sa kuhan guys. Gikan panig Saudi Arabia. Ah. Nakakubkub na rin Bulawan. Patiwas na rin. Patrabaho. Nanay Bulawan kubkubang yun. Yun na tingag-tingag. Yo. Nanay Bulawan. Pag-snack sa. Pa-snackan sa suyo guys. Kay tatas ba na magtrabaho? Guys no. Tabang ko na rin guys. Yung mga dali naman. Sayang pala natin. Bukas. That's it guys. Dahil bulawang bunot. Bulawang bunot. Kapit na. Kumaman. Ay, bali na ang siminto. Ang becho-becho kang patag. Alright. Okay, magpaniyo. Eh, dyan naman lagi sa nilas. Nalimbarok na. Nakuha na nga din hinong ko guys. Upuan sa nilas. Mickey Mouse. Ang ibang Mickey Mouse na rin ni tako man. Ano na yung mga bato-bato na rin. Ang mga bato-bato. Bato langit, ano pa? Buwan na ka pa. Dito na ba nga, dito na lalim guys, mag-inganin, trabaho mainganin, dito lalim. So hakot na nilag samento guys, kay bal hindi resud. Gahi na yo. Gahi. Pagalingan naman eh. Mura, galing sa laman nila mga guys, gahi na magkraho. Hala. Wala pa may humok kinuon. Ha, napay humo kaguban. Pilit, gahi na. Pastilan. Sila na nakabon, mukha mo ng siminto. Mo lagi, dugay-dugay na ba natambay ni kay. Plano lagi na dani para dini. Sa kanang danis division. Kada balik, pwede balik? So mo ganay guys kay okay pa dai kuno yung suyo. Flooring siya.
So naghinay-hinay na ko guys pangita ubayir dares baboy kay mo yung mga ibaligja kay mga gasto dares division mga palit og simento o simento o ganang kabilya kaya haloblak dala sa gigagaw di may ilang haloblak nga daghan wa pa di pa nila gamiton so mo say hangi baylo sugot man pud guys nga mo yung mga bayloon salamat kay nay napabaylo na to og haloblak sa humok pa di ay bunaw ang papagabril humok pa dapat di ayo dapat hinay pa dir bato naman pa bato naman. Bato na. Stilan. Dapa baka ni? Anong bugata? Anong bugata? Bantayan, sa inay mananap diha. Okay. Pinakakaloblak gani din. Bawa lagi, kurot siguro to na to. Asa mo Pa. pa gani na. Dana ra. Okay. So, madapat dahil isa guys. Aguban hapre pro plywood na yun. Mau lagi plywood doon talaga yung tayo hangi ikuan na ni. Naglay na padazuna naman. Madalig buslot. Kuya. Makuno isa mintong papagabal kay sa kuno masumbagan, madto kuno na agkamot mo yung mga pilo. Alright. Na. Hala, oy. Whoops, yeah. Alright. So, prepare na guys para sa pag-flooring. Tambakan pa man na ni graba. Tampiran pa guys, kaya hindi mangliki ag saminto. Pukpok ng papagabrilin taon ng martilyo. Daha baka nag... Bundak-bundak na. So, di na guys. Kapit na mahuman, gamay na laman. Nag-level na dari guys, ya. So, muna sa gitawag nga level. Okay, so muna sa gitawag guys, og level. I-level si Zakay arong matupeng. Matupeng. I-level sa si Zakay sa si Zaa, floringan. Kung di makahiwi-hiwi. Yes, no? May kamana ni tampira na pod. Oh, muna na guys. Nag-level karong adlaw. Kaluna noon. Nag-level karong adlaw. Alright. So, muna. Ito guys.